Nga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw no usab nga Huwebes pitsa 23 sa bulan sa Marso sa tuig 2023. O karon aniya no usab kita sa ikaupat nga semana sa Kwaresma. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan, kapitulo 5 bersikulo 31 ngadto sa 47. Kung magsaksi ako mahitungod rapud sa akong kaugalingon, iniwalay kapuslanan. Apan may lain nga nagsaksi mahitungod kanako ug nasayod ako nga tinuod ang iyang gisulti bahin kanako. Gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan ug misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinuon wala ko magkinahanglan sa pagsaksi sa tao. Gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga ug nagdanag ug gikalipay ninyo ang pagpahimulos makadiyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan mo ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Ug ang amahan nga nagpadala kanako siya mismo nagsaksi usab mahitungod kanako. Wala kamo makadungog sa iyang tingog o wala ninyo makita ang iyang naong. Busa ang iyang mga pulong wala magpabilin diha kaninyo kay wala man kamo mutuo sa iyang sinugo. Nagtuon kamo sa kasulatan kay nagtuo man kamo nga diha ni ana makaangkon kamo sa kinabuhing dayon. Ang kasulatan mismo nagsaksi mahitungod kanako. Apan kamo dili buot moari kanako aron unta makabaton kamo kinabuhi. Wala ko magkinahanglan nga daygon sa mga tao. Apan ako nasayod nga wala diha kaninyo ang gugma sa Dios. May ako sa ngalan sa akong amahan. Apan wala ko ninyo dawata. Apan kun may muanhi sa iya lamang kaugalingong ngalan, dawaton hinuon ninyo. Gusto kamo nga daygon sa inyong isikataw, apan wala kamo maninguha nga daygon sa bugtong Dios. Busa unsaon man ninyo pagtuo kanako. Apan ayaw ninyo hunahunaa nga isumbong ko kamo sa akong amahan. Si Moises nga mo'y inyong gilauman nga mutabang kaninyo mo hinuoy nagsumbong kaninyo. Kung tinuod pang nagtuo kamo kang Moises, mutuo sa punta kamo kanako. Kaya nagsulat naman siya mahitungod kanako. Apan kay wala man kamo mutuo sa iyang gisulat, kung saan man ninyo pagtuo sa akong gisulti. Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.